Kanina mo rin nga ni. Kanisa mo ni siya. Kani mong gudlo kung maipot ang mga buhok-buhok niya. Niya ka na. Pag 650. Paper gani. Ay guys, aguan. I-order ni Mambisa online. Dugay kayo na abot. Kapit 3 weeks. So man isay ka ng murag sticker mo siguro na sa. Sige ro lagi ni. Sticker rin ako. Ipapilit ra na. Dili siguro yung putla no. Muna sila guys ga general cleaning sila dari. Kaya ako dito sa gawas ko kay kuan. Nagkuan ko sa mga tanom. Garden. Kasi siya nang hinlo dari sa kusina. Naidya natang hinluan ng kuan. Gipatulok man ani dyan sa ko kay iya man ang hinluan sa gawas pati ilawom. Nabutan nga ng plato pero kana guys temporary pa man na guys kay kuan. Magbutang ko man kung kanang butang ng plato dari guys nga ang ikabit diri ba nasa online kanang pwedeng taklob-takloban ra so diha na magbutang ng plato lagi na nang limpyo sila naagi kuan nang gipulihan na po namo ning among table ug kuan di na pang Pasko so ang gipulihan og kurtina nga kani guys kay para mga bag-o na pod yung taong gikapoy yung taong siya og manglimpyo na Yan sumiya mangubalik. sino itambaw na so kani alis na po din nato nak po kay nalabhan naman to ikaw diha ra ka ha so iya ding gipang kuan ang ijahang kuan ipantrapuhan ni ijahang mga kani ba kay iya man ang gitaguan guys kay manis siya katong nag kuan siya second runner up sa kuan festival queen so yan yung kuan guys kay Miss Spring Chef na siya 2023 niya kuan pa din siya guys best in talent diyan yung gitrapuhan kay iya kung ning butangan og kuan na doon sa diyang kwarto grabe kuan guys na gitrapuhan po na nila kani kaning abog magudari guys kay diu kadto ni og kuan nay naghimo og bangka mo nang abog nang ga trapo jud sila kinahanglan jud sa kanang trapuhan jud ba suga man ni ang init na pud siya ganiha kay naligsik man to oh kristal ko na kristal day ka bidsit na De cover ni sari sa babaw ba. Butang sa dito, laban ako balik. Bula nga ba yun? Yung meron dito, lalagay sa ako. Buta na dito ka, tulay. okay magtabaw mo mo order kuha naman tanda sana katong murag palitan na ako na katong murag oo na siya bagbag sakto naman siya Kuha man eh. Willy Shark lagi Kuha mo na ma. sa nang gikuan kay hanap po ni siyang labhan kay taguan na po ni siya natin ang mga kuan labhan na po na siya na pas kay pila kay nagtalay speakers mo do ano ko bayad guys dyan ay kalendar karaming daghana ang nang gibayad
may naghanan nagbayad. Ano ka rin dali? Sa hindi hatag. Ang uban guys sa una pagbugas. Bugas ang ibang hatag. So na naman binakapalit na may duha ka Sagad na dito. stick. Ang pagbutangan ni anam-anam lang. Ano man Ang ana niya, anam-anam mag-ulbot ag. Pero ang sa kumbirihan. sugas ulan sa uslob. Igutan na rin yung kabusik sa baba. Butangan pa na balik, igulbot. Ako ka na rito. Ha? So nagbutangan na Sa sa pa na ano diri oh. Diro. Uy, sa taas call ba eh? Okay, bukan ba eh? Kanang pinik-anan call, wala na good call. kana lagi siya oh. Pinik-anan, lisod kaayo. Gibutangan na siya og kuan mambi kanang gidubol niya butang gibutang bustik pero pilit naman pud siya og walay bustik. Mo sa kwarto ni muna. Dito na ibubutangan og spotlight kaya mo kanang Ginoo na makitaan. Katong musig ay kadang going katong dark ba o mo light ba magabi eh. Tulo ka color. Sige So, daw. naman binana mi siya na Kana ba din siya kay automatic na siya musiga basta gitngit. solar na. Rechargeable na siya. At least dili ta magsayang kuryente ba kay kuwara na siya kana. Hinit kay kandila no. Ay, mga call. Ang suksok adre kay pwede man na siya iup og adlaw ng kuan. Salamat kay Gadyo Mambi. Mulog ang kandila ha. Kuwang na lang jud mi katong santo nga si Jesus nga nagdako nga cross. Ti ka atong bahon tuwang ti. Okay na ako na tarong. Yung palit de ko kuan nang pang change gift. Pero Bubat akong electric pan. Gigamit na ni mo te. Kan na, butang sa loob. so kuan is guys kanang map kay kinahanglan na Pwede mag-map. na ka mo pa yung tugtag 100 din na nito pag refill mo mag-iba. Ang iyang price is Na may refill dito. 1789. Refill gay nakabutang sa box. Nya kani murag i-assemble pa na kuno. Wait lagi. Tagwanan pen, refill. Mahal kayo ni siya 17 na sanak. Di bum grade home gallery mo na siya ma brandi. Na may refill na ang palit raman ka 99. Maguba. Dapat magpalit ng extra. Kay basta niya mahurot na. Saan Di man na mahurot. siya pagtaod? Na sample to kato na. Di na dito ka magtrapo o ano. Hindi mo magtapog. Palat eh. So balik mi ron si kuan kay kami man mas Crystal ngadto karon ganihan ja kay kuan man. O mag-map na ka te, murag every minute ka na mag-map ani. Grabe nita guys kay burn out. Medyo gali kay day pan si Crystal nga kuan ano. Kusog pud. Hindi tumba niya te o. Para siguro mo kuan. Hinayi pud kay basig ma. Dut. Map na ka. Okay. Wala pa din mi nakapalit og kuan di ay pahumot. Mahal kong big, ba't ang big? Ako, una ko ng ako. Ayan na sa guys oh. Sige doon pero mudrin naglihang tubig. So high tech na dyan no. Okay. Sige. Yan na. So mag-map ko na sa guys kay
Sa una ay nagtrabaho man as diya og kuan, resort. Asa to resort kay BRR? Ngit-ngit lang guys kay brown out. Alas City pa mo. Alas City mo. Balik ko alas 5. Uy, yung paglako-lako ko, pwede mo kayo. Natigmap di ka sa una day. Yung katighugas ka. Di mo gusto mo. Humot kayo siya. Ano yung makapakamot sa balay? Butang ko yung place. Sakit ang place. So gigawa sana mo ang mga kuan. Ano? Usang laysula na day. Laysula ni mo sa kuan, Bernios? Balik ta og pa-order na ning biko guys. So yummy biko. Ni Ruby probinsya na nga naay lunok. Kani. Asa may panandok sa ikaw dire. Oh. La. Pila. Ay, ito kutsara. Akin yung kutsara mo. Ano, delikado man? Delikado. Kani day? Kamay lang, ante. Kamay lang, kay kakuan naman ay kang Andre. Kani? Okay, kuha na. Thank you. Kani dong. Dong. Kani. Ay. Dali. Lip. Pila pa doon, dali. Oo, tom. Ikaw, day. Diri, kani. Dong. Ikaw. Unit lang mo sa lumpia. Diya pa. Isa pa. Ikaw. Spaghetti ako turbay. Hi, si Dren. Layo. Spaghetti. Day. Dali. Spaghetti ato. Dagan kay kami nilian ate. Wala, sorry. Ay gamay na lang. Asig ka na lang. Kita tuloy. Isa pa. Kani, minudo. Pwede mga yung anite. Ari lang. Ayaw po ate. Kanada to. Ayaw ko tayo. Salamat. Sapa. Risa! Ay, nagdekada. Sapa. Pansit. Gamay mo. Sa kay iwan pa.
nga nagmangan sa makadawat. Kaya ro kunong mahibawan og kuwang sobra ba. Nabutan na kay Jennifer man. Murag nabalik na to ng gift akong giayog. Step na. Stipler mo doon kanina. Gitang-tang to yung price. Pagkaon lagi ma. Wa tani mo tang price day. Wala man. Okay. Pagkaon lagi. Kaon? Hala, ano gamit? Kira, Ang sa daingon pa. Daingon mo kaya. Nilis pang spaghetti oh. Bata gurumi. ina. Yang gingon? Pagkaon lagi pa. Ito nga pagkaon? Sortiya sa kung nakadawat sa kuha. Ingon gamit niya. Pagkaon di ay. Okay ra. Blessing ko din. So, mo na yung nadawat guys. Ang tangan na to ni ko magamit pa ni. Guys, ba? Ay, isa na yung mag nga. Ano na ba ni kay Bustring nga ako kunin. Okay, salamat din sa pero swerte kang nabunta ko ah. Guys, good morning yung tanan guys. So, niano ko si Ruby Provinciana karon budyo ko nakakuan guys. So, nabisi lagi ko kay daghan kadto kong mga giasikaso unja. Daghan kadto kong mga kuan ja na mana pa mo Christmas party sa Purok. Salamat ni kadto ko ni Mambi. So, naanay kuan na malit mi dito sa Gaisano guys ug kanina. So, di na ka magsindi-sindi og kuan kay mo sigar na si Jana. Dakanan na ang sa ibabaw mo sigar na si guys og mudo ka mo sigar na si Jana. Automatic na siya. So daghan kadtong salamat kay kaning tanan jud guys. Reward ni na sa Ginoo sa hang mga pag-antos ug hang sa mga paningkamot. So ana bisag mi mo dili na ni paningkamot nga parang nakabay mi kay dili mi na magasto pero reward ning tanan sa Ginoo kay nakakita ang Ginoo sa kuo unsa gahang pamilya manang unsa among kasing-kasing manang gitagaan ko reward sa Ginoo nga ingani. So mani reward na sa pag paningkamot sugod sa natawo ko daning kalibutan. So nakaandam na ni para na di ba? Nakaandam na ni para na pero dapat video ta dapat nga kuan mo sulti nga kanang pasakitan ko nila. So pasakitan ko ug salita wa nga sakit kadyo nga motang ko sa kasing-kasing nga kanang hanad yung ihilak ang sobrang kasakit pero kay bawa man ang Ginoo nga basta ako kumuhilak na daghan kadyo mga reward nga moabot na so na daghan kadyo ko reward nga gihatag sa Ginoo pero kaning tanan guys daghan ning mga luha pag ning agas ang mga mata tungod sa mga tao bitaw nga mayon nga kanang hilas na kuno mi di ba ni dapat ikahilas namon kay mo lagi na reward ni na sa Ginoo mana ang Ginoo ra jay nasayod sa tanan ug sa unsa sa mga kasing-kasing ako guys makahilak na nung ko ako guys kanang wala pud din namon ni pangadua sa Ginoo nga maingani mi wa man na ni pangadua pero naitaw nga di makadawat nga naingani mi kay gusto nila kanang wala jud mi kanang magkamang rami gusto nila nga kanang habang buhay rami nga kanang ngatog among kaymtang amakan mulusot ng mga hangin mo kuan pero ang Ginoo di man mosugot nga maiato rami anang salamat sa mga gihimo og instrument sa Ginoo. Salamat kaadyo ni Mambi. Salamat sa reward sa Ginoo. So mga ni reward na guys kay bawo jud ang Ginoo guys. 14 years old pa ko guys. Kay bawo na ang Ginoo nga di na naisulti guys 14 years old pa ko ako nakahuman og eskwela. Tungod sa ahang sa kadyo ko na narbaho. Para lang kuan katabang ko sa hang ginikanan. Pero mo ni nakita sa Ginoo ni guys nga kuan nakita sa Ginoo ang tanan mo nang takakadjog reward nga ijang gihatag na nga gihapsay gamong kinabuhi gihapsay gamong pamudyo. So salamat Lord kay kaning tanan wa di na mo pangadua pero ijang gihatag sa Ginoo. So mo na guys salamat kadyo nga na may altar kay wala gina umingi sila na mga santo sa atong pamudyo pero wala gi apply sa atong batasan. So mo nagingon sa pari nga ug unsa nay mo gawa sa imong baba
mao po ni sa imong kasing-kasing kay mga kuan ba kanang mga basher usahay nga na nga moingog nga na daghang kadto mga istorya nga na mingon nga kanang hilas kuno ko kay mo lagi na wa kuno ko mo kuan sa mga ginikanan pero ang mga ginikanan kay wa man na mag may na guys kay kibaw man sila gansa ko ang inahan kay bawo na gansa ko pero ako mo pasaylo ra man hinuon ko pero di na bawa sa hang kasing-kasing kanang sakit nga ilang giistorya nila para na pero hana nang gihilak sa kagabi sa kaadlaw gihilak na hana. So maro to guys kanang salamat kadto sa reward sa Ginoo. Salamat kadto kay kanang dako kadto mig reward nga gihatag sa Ginoo. So pagbuot ni sa Ginoo ang tanan. So salamat kadto ninyong tanan guys sa mga nagpadadyon danihang video. Salamat kadto. Kanang kuan kanang di man ko yung kanang mag-vlog ra ko ngay nga nang ipakita ni hang kamaadyo pero karong tuiga hang gipanaad nga di na ko muhilak og pasakitan ko kay sa una muhilak man ko kay masakitan lagi ko kay mo flashback lagi na hang nang mga hang kaagi mo nang muhilak jud ko ya di po ko kay baw mangaway di po ko kay baw mo post sa social media nga magpadungog-dungog ko di ko kay baw na guys wa ako'y mga tao nga gipadungog-dungogan kay baw na ang ginugon sa iyang kasing-kasing so mo na guys kanang kitang tanan guys dapat before jud ta mo istorya or before ta mo kanang gawas atong baba ato sa huna-huna unong napasakit ba natin ng tao kay mas maadyo pa gali nang laparuhon ka guys kay bahalag ni hubag na imong naong maadyo ra na pero ug pasakitan kag istorya di na maadyo na si mo kasing-kasing na si mo huna kanang hang yampo nga mawara ning kasakit kay mainly ko mas lami lagi pa nang laparuhon pa ka kay maadyo pa nang imong hubag sa imong naong pero kung pasakitan kag istorya dugay na mawa pero ako mo pakapasaylo ra man ko pero hinay-hinay siguro guys kay sobra na sakitan ko manang sinsa na jud kadto sa mga kuan kay ako di jud ko tangaway nga tao nakita ba mo guys nga nangaway ko sa social media wa kita ba mo guys ang post sa social media nagpadudog ko sa social media na guys na ako yung mga quotes ra na pero wa nagi nakoy padugdugan nga tao ganahan ra ko mo post atong quotes kay murag nay mga ingana pud baka nang mga gikan sa Kristohanon nga quotes nga na say magkapipis ra ko nga na kuan ko sa hanggol nga na sa Facebook pero ako ingag kanang mag kuan jud ko kanang mangaway ko padungdong ko sa social media dili na kay ako mga anak guys mga professional na mga anak di dyan na yung kanang ako badlengan ko nila gun sa mga ipang kuan kay usahay naman dyan masadjak man dyan ta og istorya pero kanang sakit nga salita manay kuan wa na buhata kanang mapasakit ag tao so mora to guys sa harap ng gikuan gamay kay taas na magkadto nihang video so salamat kaadto ninyong tanan I love you all amping og ampo taog advance happy new year ilang days na lang new year na so, salamat kadto ni Mambi sa tanang reward nga gihatag niya namo karong tuiga nga 2025 bye see you next video guys.